God is our joy. Kini asulod na ang Diyos na apod nimo, ang Diyos na muli naghatag kalipay sa itong inabuhi. Fill my lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns and evening fades, I need your grace. Let every Praise the Lord. Amen. Maayong buntag. Kumusta? Praise the Lord. Salamat kayo sa Ginoo. Kining kinabuhi suon, kining kinabuhi nato nga naay Dios. Tinuod yun ang mga suwakon. Okay? Ayaw yun mo katingala, ako yun ang isulti kanunay. Kaya ka na nakasimba ka karon, sign na igsuon, nga himo ka ng suwakon. Okay? Kanang hingata karon din. Dagan kay mga tao, mga kaigsunan, hinumdumi. Dagan kay mga tao karon, nga naa sa tambalanan. Okay? Imo na silang pangutanon. Pag imo na silang pangutanon, nga naa sila sa tambalanan, imo na sila ingon, kumusta? Hindi na palagi. Sakit ni hapon. Diba? Pero ikaw nga ni karon dinhi, usan siya sa mga ilhanan nga di mahimo kang masuwanon. Okay? Daghang mga tao nagtago-tago, hadlok. Daghang mga tao nga dili makaanhag dalan. Daghang mga tao karon nga naa sa Orgeta anang talairon. Kanang paitawang sa tawagan na din na kanang isolation. Daghang kayo nasa dapit mo siguro nasa kuwan sa una, red bait, na din nag-ibutang ang daghang kay mga tao din ha. Imo na sila pangutanon pagi mingaw kayo. Daghang mga tao di kasabutan ng quarantine. Daghang mga tao di kasabutan ng 14 days. Bisag ganing iring, i-quarantine po mga hati. 21 days ang iring. Katong mga iring dito sa border, dito sa Liluan, at ang bulik mo siguro, Liluan ba to? Nga, tulog akong iring. I-quarantine. 21 ka lang. Abi, ingos congressman, unsan, si gobernador, naunsan naman hasang iring. Itawag sa gobernador, go, akong iring, nabilin dito sa border, go, tulog to kabuok. Tawag na po si gobernador. Siya, balitaan nyo ng iring, ipagkita sa iya. Duhar may nakitaan. Go, tulong man to, ano duhar naman Hastang iring. Wala, praise the Lord, igsoon. Labaw ka sa iring, importante, tas Ginoo, makikaisonan. Amen? So, nini nga kapunta ko, dili ta maglangay. Dili ta maglangay, tungkol kay mauni ang part sa itong kinabuhi mga kaigsonan. Hallelujah! Mauni ang pinakamahinungdanon kay butang tanan nga mga gibuhat na turon, importante na. Importante igsoon. Dunay komento dito sa ingon dahil kay kana mag-umusahay, kana katong simba, di ba? Ato ta sa pinakamahinungdanon kay butang mga pagpanalingog sa pulong sa Ginoo. Ya, unsa man itong mga pagsimba, pag-awit. Pero mas pinaka-importante yun siya ng butang. Ha? Pinaka-importante yun siya. But hindi nato nila lison. Nga ang Bible, ang pulong sa Ginoo mo niya ang pinaka-importante. But importante sa ang mga pagdayeg sa Diyos. Okay? Importante na siya. So salamat kayo sa Ginoo sa higayon. Yadiin, magkapamalandong ta. Alas pagtahod sa pulong sa Ginoo, mga kaigsonan manindog ta. Atong ablihan atong balang kasulatan dihan sa Psalms 97 verse 12. Okay. Usa sa mga pulong sa Ginoo, mga kaigsonan nga mga hinungdan ug rason nga nung niata. Andam na ba? Okay. Usunan ko Salmo 97:12. Pulong sa Ginoo, paglipay kamong mga matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo o pasalamati siya. Magamputan. Dalay mo ng balaan ng mga Diyos nga naa sa langit. Salamat, Lord, sa higayon. Salamat sa among kinabuhi. Salamat sa mga adlaw nga imo ming giluwas. Salamat kay ikaw nagpakamatay dito sa cross para mahimo ming buutan og matarong. Salamat, Lord Jesus, nga nini nga kabuntagon, manilinghog na probinsya mong pulong. Nyalan ka namo, mauni ang imong tingog nga manalinghog miron unya musalod mi karon. Ablihi ang among idulungo, ablihi ang among espirituhanong mga mata, ablihi usab ang among mga panudanan nga among kasing-kasing. Ang matag usa nga niya karon dinhi dili mo uli nga hawang, kun dili mo uli malipayon.
muuli nga mabalon ang imong pulong, muuli nga gawaston, muuli nga madasigon. Salamat Lord, ang imong alagad karon ipaluyo kanunay sa imong cross. Nga dili ang akong kaugalingon umakitan, kundi ang imong himaya, ang imong glory may mudan. Salamat Lord Jesus, imong balang espiritu nga nagapanglihok karon. Nya mao ni ang among matutudlo. Nini nga kabuntagon amahan, among itugyan nimo ang tanan, dagay wisdom, knowledge, nga sayo na mo masabtan ang imong pulong. Sa ngalan nimo among ginatugyan in Jesus name. Amen. Okay, praise the Lord. Salamat kaayo sa Ginoo. Salamat kaayo sa Dios. Dili importante ang vision. Importante gyud natin relasyon sa Ginoo. Amen. Mao gyud pinaka-importante butang. Mag-unsa man na kay vision din ha. Pag wa kay relasyon sa Ginoo. Hinamdo may igsoon ang atong kinabuhi kaniadto katong tan-awon. Nindot kay Ginoo. Nindot kay Ginoo. Ngano? Ano mi kung nindot kay Ginoo? Makasasala ka. Daotan atong kinabuhi. Bubuyon ta kaniadto. Malipay ta sa mga butang sa kalibutanon ng mga butang. Pero sa diha kag giusab kag gibago ka sa Ginoo, kumusta? Nahimo kang malipayan nga simba sa Ginoo. Amen. Nya mo ni rason. Mo ni hinungdan. Ingon ang Bible, ingon ang puros Ginoo atong gibasa karon. Ingon sa dinhi, paglipay kamo mga matayo. Kisa man ang gisultihan ng ini ni Salmista David. Katong tao nga nagsimba karon. Palakpakan atong Ginoo. Bisan pa na kasi mong bagay na may natawag karon naglantog live, no? Na may mga tao naglantog live. Kamo nga naglantog live, giila mo sa Dios nga matayo. Usay, i-justify sa tao nga kining tao makasasala. Yes, of course, tinuod kay gitawag ni siya og napanulod nato gikan sa katigulangan ang sala. But glory to God, grasya ug salamat sa Dios nga din siya nagdupa dito sa cross, nagpakamatay dito sa cross para maluwas ang imong kinabuhi. Doon na ba kay nindot nga future? Dili matter kung sa church na imong gihandulan. Dili matter kung sa simbahan nga asa ka nabilong. Importante nga nabilong ta sa hari sa mga hari, Dios sa mga Dios, o buhi nga Ginoo. Nini nga kabuntagon, mao ni ang pulong sa Dios. Ang Bible, uusa ka mga butang mga kaigsoon na nagasulti dinhi, paglipay ka mo mga matarong. Kisa na hindi mo simba sa Ginoo. Ingon ang Bible, ay man ang atong title karon atong giuruhan mga kaigsunan. Why do we worship and serve God? Okay? Ngano daw, ingon sa dinhi, ang Bible nagsulti mga kaigsunan, ngano mo simba ta og mga lagad sa Ginoo? Ngano kuno? Unsay rason, unsay hinungdan? Mangutana ko ninyo. Okay? Ingon sa dinhi, why do we worship and serve God? Mangutana ko ninyo. Nganong nisimba kas Ginoo? Nganong ni-serve kas Ginoo? Unsay hinungdan? Unsay rason? Kamo nina, kamo duha ka buok dayang linya. Para malipay ang Dios. Dinhi. Unsay rason? Unsay hinungdan? Nganong ni worship ka, unya ni serve ka sa Ginoo? Gipagkatao pag-usab. Ari po gikan ni pastor ingon dinhi. Nganong ni serve ka, ni worship ka o ni serve ka sa Ginoo? Why? Gipanalanginan, gipagkatawa pag-usap, aron malipay ang Dios. Dili na enough nga kanang mga butanga nakabaluta nga daghan pa nga naasulod sa tong kasing-kasing mga hinungdan, mga rason nganong nisimba ka sa Dios. Yayo ka sa Ginoo. Giusap imong kinabuhi. Gibag-o ang imong pamilya. Gipanalanginan ka sa Ginoo. Hallelujah. Gigayran ka sa Ginoo. Ang Dios mihatag og dalan para nimo. Maawat kay tong dalan kaniadto. Irugado ni kami. Maawat kayo. Say makadismaya ang tanaw, makadismaya ang kinabuhi. Hinungdon ko, nindot kay kinabuhi ning ngalagad sa Ginoo. Ngano man, joy tao nga mga lagad sa Ginoo nga nagsigig pag-ulbod. Wala joy. Amen pa iso. Amen. Lagad sa Ginoo. Kumbre ni apat. Wag yun nangalagad. Kadungog tao nangalagad sa Ginoo. Sige, yaw-yaw. Sige, bumulbol. Sa may kinabuhi. Kristohanon ng tuota. Daga magsakit. Ang Kristohanon, basta doon na gani problema, doon na gani balatian, magsigig pasalamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Kaya namin Diyos ng mananampan. Nawala? Maninindot. Muli na kanindot mga Ginoo. Why? Mga rason. Mga hinungdan. Ganong isimba sa Ginoo. Mga ilhanan sa ang Diyos ba nag-atiman nimo para malipay nimo ang Diyos. Maura man guni ang counterpart na to. Maura ni ang atong counterpart na mo worship ta and mo serve ta nato sa Ginoo. Ngano man gipakamatyan ta siyang bililhong dugo, only begotten Son. Na iyang gipadala sa kalibutan na aron
miaging Domingo dagan kay miisa nga magpabautismo. Kaya nga naman, silyo na igsoon sa imong pagtuo nga tos Ginoo kung dili ka makadawat ini nga sakramento sa pagbautismo sa tubig, dili ka tinuod igsoon nga manununod sa Ginoo. Kaya ang tanan nga mituo sa Ginoo magpabautismo apan ang dili mo tuo silutan. Yahuman ni mo ana, wala nagpasabot ka, saved na ka, luwas na ka, pwede na kang magbotog daw tayo. Kaya human silang magpabautismo, bunyagan sila sa tubig, yun na sila nga, okay, saved na men. Bisa pag sa ilang buhaton, bisa pag sa ilang ginabuhi, bisa pag mahubog sila, bisa pag mamangabit sila, bisa pag nagkakit sila bayi, pwede na ilang ginabuhi. Dili pwede. Kaya kita naningkamot at papangalagas nyo, kiningkamot at binuotan niya, mora na igihapon nilang ginabuhi, hindi sila luwas ni. Dili pwede. Kaya kaluwasan is process. Amen. Ang kinabuhi, igsoon mo, bito ng mudahit na, muserve ka nga ito Ginoo, mga kaigsunan. Kung na yung rason, saan man eh? Gamay na kinikungalim mga kaigsunan. Mubo ka ni kayo. Mahuman na ni siya pipila ka mga oras. Nga naman, akong nakitaan nga grabe kayo o nindot kayo ang kinabuhi mga kaigsunan. Why? Ako nakitaan, nanong isimba ko sa Ginoo. Nanong nagpagamit ko sa Ginoo. Kapoy kayo. Nakoy bagong friend. Nakoy bagong nailan. Ingon sa pastor. Nga naman pastor nga tanan adlaw nagwali man ka na-arrange po nimo ng imong adlaw dili kapoy pastor. Kanunay gyud ako mahinumduman ka ng sulti pastor Pedro. Basta naagi kay Ginoo, wa gyud kay kapoy. Kay kapoy. Ato ko uroketa, human ko live sa uroketa, magmawir. Naay bike business nga wali mawir na pod. Ma-arrange na to atong oras tungod kay naatay Dios nga nag-arrange. Dili kita may nag-arrange sila na. Atong Diyos. Nya mo ni mga rason, mga kaigsunan, ug mo ni mga why do we worship? Why do we worship and serve God? Mao ni, usa sa mga butang, nga musimba tas Ginoo. Ingon sa Salmo 97:12, ito atong gibasa kanina. Kung ato may baluan, ingon sa din, God is in charge of His universe. Ang atong Dios, mo ni ang in charge sa tibuok kapunaw-punawan. O iba mabantayan nga naay mga circulation sa kalimutan, doon ay circulation sa mga universo, mga planeta, nga wala kakakita. Wala po nahulog. O ibang tanaw ng mayo, doon ay hangin ng different front sa Diyos, nga hindi mo makita. Mo na Diyos na to. Grabe ka, miraculous, so powerful na Diyos, nga itong isimba karon. Nga mo na nagpa-extension o nagamaong ilong ni mo. Una-una, imagine na gugbayo, ni ginahawa ka, dili pikas-pikas ang mugawas. Ka na puli-puli ba? Dili puli-puli. Dongan yun. Kaya kinilang sa kusaboy pag ginawaon ron, ha? Uroy, yung papalya, magplan. Dili, grabe na niya atong Diyos. Una maka-appreciate yung gagmayos, Ginoo. Bisan pa kung sa ikong purmas yung ilong. Mataas kang ilong, mabubuo kang ilong, magamay magbuhay yung ilong, madakong buhay yung ilong. Maurag yung ginawa. Amen. Di ka kayo, ay, bakit pag ginawa, hindi ka tulog, hindi gamay kang ilong. Di ka makasulti ba? Oh, di ka kayo, ping-off, hindi ko kanya. Ay, huwag yun na siya nireklamo. Gamaya ka ng ilong. Proud pa kayo na ang sulti. Grabe ilong, cute kayo. Di ba? Nga naman, tungkol kay Diyos na ginagama. Diyos na nagtrabaho. God is in charge of Timog Universo. Kapunaw-punawan. Nato masaya na mga kaigsunan nga mo niya trabaho sa Diyos. Tingala lagi ko ni karon. Nakabalo ko mga kaigsunan nga kini siya usa ka klase ni sa patrabaho sa trabaho kini sa Ginoo karon. Nanarbaho ang Dios, nanarbaho ang Ginoo nimo, kanang serve tas Ginoo. Tungod kay sa to para malipay na to ang Dios, kay gibagko tas Ginoo, kay panalanginan tas Ginoo. Ha? Pero labaw sa tanan diha. Kanang kinabuhi na to mga kaigsunan mo na usa sa mga butang. Ano mo simba tas Ginoo kay giluwas na. Ibagko tas Ginoo. Karon na sa palayo. Salamat kayo sa Ginoo. Upat ra ni ka mga butang mga kaigsunan nga ngano mo simba tas Ginoo. Patrani, dali ra kini humano na turon. Okay? Dili na ko ni wa man kamo gi-passport. O makay nang birthday karon. Nay nang birthday ron unya, no? Ikaw kay birthday card? Wala. Birthday mo ron? Tino mo dito ngimugi mo? Ano na siya na MJ siya. Chi, birthday ko ron. Birthday ko ron unya udto. No, birthday unya udto ni. Unya si dili unya udto. Karon daw ba birthday po ni Juliet. No, Juliet. Daghan man sila focus. Ugma po birthday po sa kong mama. Ugma birthday po ni Angging, Doy. Pero dako kayo ani ato nila Angging. Okay, balik mo ato bang. Gubay mo na ta. Balik
palit na po bago sila na. Usas mga butang, mga kaisalan, nga nung certain na ito sa Ginoo. Newborn ng mga tao, salamat din sa Ginoo, no? Like so, on the ring, 4 years na, no? 4 years? 4 years. Salamat sa Ginoo sa upat na tuig. Nag-birthday na siya sa upat na tuig. Nadalita kayo ng panahon, no? Dalita kayo mga panahon, dalita kayo tanong. Kumusta yung kinabuhi? Lami kayo, di ba? Hindi kayo kinabuhi. Hayahay kayo kinabuhi mga kaigsuunan. Kanilang to, malulong ka sa droga, bisan ang dahon sa saging nga naglihok-lihok, nagunahuna na ka nga nagapahapag na tao. Bisa ka naanan ng saging ba? Marin ko ani. Unahuna na. Daot na kayo unahuna. Protector ka niya to, pag politiko ka, pag makasulod ka dito sa mga tao, daog ka. Ano man, kaya na yung mga itawag nila o mga drug lord. Pero ang ato karon, nga no, why we worship God and serve God, tungkol kay Asiya na Diyos, mo ay ato ang saman, protector. Ang Bible nagsulti mga kaisonan, dili drug lord ha, ang atong Diyos, ang Diyos, ang atong tig-panalipot. Word protector, tig-panalipot. Kasi mabasa na ito Salmo 90 City, Jess, mga kaigalaan. Okay, basahan ko liyo. Igugma sa Ginoo kadtong panahon sa kalutan, iya gipanaliptanan ang kinabuhi sa katawan ug iluwas sila gikan sa gahom sa mga dauta. O mo ni rason, mo ni hinungdan mga kaisonan, nganong nisimba ka? Nganong nisimba ka sa Dios, nganong mo serve ka nga sa Ginoo? Tungod kay ang imong Dios, ang atong Dios, mao'y nagpanalipod nimo kada adlaw. Hadlo ka COVID? No! Dili tamay mahadlo ka ng COVID. Ang COVID, gigama ng COVID para sa mga tao makasasala. Ngunit tinuod, ako magpasalamat ko sa COVID. Nga naman, naka-live ko program. Nakagama ang programa sa live, pinaagi ani COVID. Wala pa ng COVID, hindi na makahinguan na. Di ba tinuod? To praise the Lord, na sa mga pamaagi sa Diyos, nindot kayo ni, hanay kayo ni, para sa mga taong Kristohanan. Gigama ng COVID, o sa hinungdan, para ang mga makasasala mudungol dito sa Ginoo. Tanawan ko mga tao sa Manila. Doon ako mga parente dito. Nagsigig tanaw sa akong live, nagsigig tanaw sa akong mga program, sa YouTube ka mga wali. Makalipay ka. Tanawa kung saan may mga post na yun siya. Gaw, lamig kay ni kinabuhi yun nga. Sige kung tanaw sa imong program. Sige kung tanaw ang imong YouTube. Lumiya man yung paminang pulong sa Ginoo. Ilamiyan na. Pero man, pamahagi ba na nga wala na sila nahimo? Dili, pamahagi ang trabaho na sa Diyos. Naging gawa ng COVID na mga hinungdan lang ni siya, pero usap ni COVID, pandamay yung kayo COVID. Ayaw, uy, nakahatag ni list sa imong kinabuhi. Wala kayo gasto, imong kwarta nagana kayo, di makakaya ka pang laag-laag pamalit. Ala, pang laag-laag po na, ato ka di tulog, palit ito, di ba di kayo ka? Ang lamig ka mga kaigsunan, kato magsigig online. At online seller, says, ingnan niya ako kaya ito mag-ampo po tayo ng online. Na ako ipang prene niya, huwag ko kailan mga C24, so na, online shop. Job. Sana? Shop. Nagpa-re-request. Lisod niyo yung gisayong routan na nilang nalang. Paling lisura ka na. Shop. Gaampo ka niya, maputol kayo, basak, lisod kayo. Nagka-benepisyo ang mga tao ani. Pero kato mga tao wala Ginoo, magsigil ng programa, asa may gobyerno karon, wala may tabangi, wala may tagay bugas. Pero kato mga Kristohanon, lipay kayo. Na naman, naakay Diyos nga nag-supply ni mo kada adlaw. Di ka mahadlok, di ko ka mabalaka, tungod kay ang atong Diyos, mo ay atong protector. Kalamian. Ato ka kuruketa, sila nahadlok. Ato ka dipulog, sila nahadlok. Isa, di ba itong dipulog? Di ka rin kayo dito mga positive. Pero mo ba, sige ka dito, mag-deliver ba? Ha? Mag-deliver. Saan mo pa kay kwarta, di ka mag-deliver dito. Pero protektado ka sa Diyos. Di ka magalaka. Mo na yung rason, mo na hinungdan, nga nung nisimba ka sa Diyos. Ay ka protektaran. Hallelujah. Ikadua. Nung sa hinundan, sa rason. Muni. God is our deliverer. Sa mana? Salmo, Jess, ang atong Diyos, ang atong manluluwas. Muna yung rason. Ikaw ng Salmo, Jess, ang nabintay, City, Jess. Sa kuno, ang atong Diyos, isa, masaha paliw. Muna kaya po itong verse kanina. Isa, gigugma sa Ginoo, katong nagdumot sa daot
Sa sunod, o giluwas sila gikan sa gahom sa mga dautan. Kining gahom sa dautan mo ni COVID. COVID, luwas ka. Iluwas ka. Oh, ayaw na gisulti ka nun na yung namin mga taong positive, negative kayo. Pag-ubuho na ganyan. Ay, COVID man siguro, ganahan ka. Ayaw invite kay dili ganini mo invite ng tao. Mag-ulaw niya ng mga anha. Magkaragay na ng mga tawanan mo. Anha, pinagsunod niya. Nay, pamahaw niya. Wali mo nag-invite. Magkaragay na. Bisa na ako ganig-invite to ninyo. Ano story? Maulaw ko eh. Ano naman, nilatang manok ninyo. Igaling naman. Nilatang manok na sa kanila. Saan mo? Maulaw na. Pero, ulaw na to. Kaon, bigi-invite man. Lamig, iparik. Pastor, bubuk manok dia. Mga nakanan. Kami agad. Mga sa pato na yun. Ako wala mo natanan. Alam ka ninyo mga kaigsonan, kay mauni ang atong Diyos. Hapon wala ko invite pa. Oh, pista mo dito gahapon, no? Mauni mo ako invite. Pista mo dito. Nga alam ko, natulog. Dali, tulog na ko na. Mamawin dito. Wala ko pa nito, kasi may invite ko pa dito. Malaman. So, mga tawanan, nakanta ko, bimbro na katipa. Kapag nangimbita, pista niya. Dili ko pwedeng pista. Dili ta pwedeng matang-pista. Celebration, isa rin celebration. Lahi ng celebration na ito na nasa. Lahi ng celebration sa kalimutan. Tanawa rin doon, anak kami, mga kaisaman. Pagkalami, mayroon ko praise the Lord sa COVID. Ano? Una, ulay tarik. Alam ka narin, di ba nakapon ka? Medyo kayo, wala na. Katipa. Minaw sa natanan gahapon ito, gamawin mo ko dito, akbar naman kayo nagkatipa. Dahil mo ito, Pastor, di ko sila kakita ko, nagkamon ko dito. Pastor, akbar naman kayo nagkatipa, iniglugsong na. Pwede na kong si Chitan. Pero, wagin medyo kayo dito. Wala. Dahil pulis, siging gatang-atang ka ng highway. Gahapon ganit, utod sa iyo pa, ato ko dito. Gamas ko, wala ko ka-helmet. Sipatan ko sa pulis. Kahit ulo ng itong ano. Anak ko ko, yan sa kailangan ko. Hindi sa kailangan, gamas ko. Kahit tawanan ko. Pero sila, titigatan yun. Uban, supatan. Karga mo na ng pasahero, pusa. Sayang ini mga pasahero yung karga di. Pagkarga, nakay pulis. Agay, dire. Honong. Ayaw pag-abusan ang protektaran ka. Pusa mo yun. Ano na, nagkana-kanin din yung. Ay, saan nila rin pusa niya? Secret. Dili pwedeng supako ng balakon. Dili mo basta protokol gani, protokol, gobyerno gani, gobyerno. Dili kina pwedeng musumpa ani kay kanang tanan balaura gigamak na nila para kaayuhan sa tanan. Wala disco. Mingaw kayo. Mingaw kayo. Wala na disco, wala basketball, wala volleyball, wala video game. Pag hubog-hubog sulay. 30,000 pinarti. Oh. Sa ito pa, ang gibuhat kaniya to, dili na mabuhat karon. Di ba pasalamatan nato ang Diyos man? Di ba? Nindot kayo na pamaangis nino. COVID. COVID naman. Nawa mo ka kabalong. Naanaman yung kanin COVID, sulbisay na. Di ba yung kakaingon na naa? Di ba yung magiging wak yun? Di ba yung nakasunod din eh? Sulod na isa may kahatag permission na. Nga ingon man mga di, yun na, sulod sa Bisaya. Ha? Basin siguro ka na magsige mag-umubon. COVID man siguro eh. Sige kang invite. Ano yung tabi na magpasiyaw-pasiyaw? Invite. COVID man siguro eh. Ganahan ka. Magsige kang invite, anak. Magsige kang tawagan na niya. Kanang silingan mo, di na ganahan mo ang hani mo. Nay, mamatay mo. Kung ako na nagpapilapit. Oo! Yung kalit na pato-puto. Natumbar na ba ito? Oo, pito. Muna, mahadlo ka.
na driver, pakirelasyon din mo ka ng Ginoo. Kung makakabalo ka, karang ganda na, sakay mo. Pakihaw ka na mo. Dong, pakihaw ka na mo. Nanay ko, bin. Mas maayo mo na kayo relasyon sa Diyos. Ano man? Kung sa iyang imo, luwason ka. Gikan sa tanan ko sa mali. Luwason o giluwas sila gikan sa kahong sa mga dautan. Muni pabor sa Diyos. Muni pabor sa mga tao nga nisimba sa Ginoo. Muni rason ginungdan mga igsoon nga nisimba ta tungod kay atong Dios manluluwas na to. Dili lamang manluluwas siya sa tong kalag, manluluwas siya sa tong kinabuhi. Ikatulo, mao ni atong Dios. Ikatulo, God is our guide. Tanan mo buhaton, tanan mo atong sa kasaka, mo guide nimo, mo giya sa imong kinabuhi. Mo ni atong Dios, ang Dios mao atong giya. Ayaw pag-giya sa mga kagalingon, kaya mong giya-giya ka, awa lagi, mahaya na kunod. Awa may ulahin, awa may pagmahay maguna, ulahin niyo. Pero mas nindo itong magpagiya ka sa Diyos. Palagi ko kumayan, nilagay ko sa amis. Sabi niyo mga kaigsoon, ato ko sa amis. Ako ra, tungkol dito. Pagkabot ko kay Sano, pagkadaghan ng tao, mga tindira-tindiro sa Sano, huwag na mo'y tao nga nagsuroy-suroy dito. Bahay pa ikabok positive sa usamis. Inigsakay mo sa auto. Katulad-katulad yung ilong mo. Kaon mo ko dito. Makalami naman kay natay Diyos. Ang Lord, ato ko usamis mo. Nangin ko sa ikaw. Bisan ikaw. Ayaw paglakaw, ika sa mong balay, pilig yung kamanangin sa Diyos. Lord, ang pasahero ko ron. Ginoo, tagay ko, panadi ko dagang pasahero. Ginoo, kanang manay COVID, ayaw ng pasakyan ako. Tama na ng COVID, sa dapitan na sila. Ako destination, Ginoo, ato ko kita. Siyempre, balik-balik ko kita. May COVID, ano ko kita ko. Istorya rin na nila. Para mahadlok naman ang mall ba? Hadlok sa Prince. Hadlok mo matong lumo. Tinod kita. Guide siya. No? Siya matungkiya. Salmo 97:11. Isa na ko nakasahan. Ang kahayag nagalaan sa mga matarong at kalipay ngadto sa mga putli kasing-kasing. Siya. Ang kahayag nadanag sa mga matarong. Kining kahayag, word kahayag, Jesus. Sa ito pa, siya ay guide mo. Siya ba mo, muhatag mo mayong kagianan. Mudanag sa mga matarong, kisa mo ni. Sa ito pa, ang kahayag mga kaisun, mudanag sa mga matarong. Mo ni giya. Tingala ka na, apiki ka niya mo kinabuhi niya. Ayaw pagsulod niya. Apiki ka niya. No? Apiki ka. Ngit-ngit na din na. Kaya ang atong Diyos mga kaisunan, Diyos nga kahayag. So mo na, nganong isimba ka? Mali rason, nganong isimba ko sa Ginoo? Ani ko dire? Naman, para may pirno. Wala niya. Ni anheta, kay isimba ka sa Ginoo, serve ka sa Ginoo, tungkol kay ang imong Diyos mo imong giya. May atong gaya. Okay? Yan sa dinig, ang kahayag nagdanag sa mga matanong, palamiya. O ang kalipay, ngadto sa mga putlig kasing-kasing. Kalipay sa mga putlig kasing-kasing. Dili ka malipay kung walay giya sa imong Ginoo. Wala nga ni giya sa Dios, di ka malipay. Sa padagagwat ng tao. Pag walay Ginoo, mapito na miyon ko ninyo nga, ang kalipay, usa na siya partes kauswagan. Bantay mo, nga bisag ang imong sudan utan, bisag pag imong sudan lawkoy, pero malipayan ka. Nga naman, kay naatay Dios. Kauswagan ka. Nung ko, tumiyagi mga adlaw, naka-experience ko, anak, miga ko nito ni mo, sister. Dito sa Sunshine. May mag-ila, sige yung istorya siya, kung sige katawa, pilapil ko siya na mo dito katawa. Napil nga siya sa akong program, napil ko siya sa live, ako nasulti niya, tindahan. Ako po itong balikan siguro, pangayuan ako ito siya, o bayan. Sponsor siya. Sunshine Grill. Balik ko dito. Ma'am, ang bayad ni mo. Ang bayad mo, pastor. Ako mo kang yapil sa kong live na program. Ay sponsor ito. Johnny Walker, 300. 3,500. Siguro na Johnny Walker. Mag-announce lang. Ako po, isa 300 lang, ma'am. Uy, labot ko dito. Ito, sige, istorya na ko. Kapag hanap ka itong kimchi dito, imo ito. Halaga kayo.
experience. Pero na-experience ko nindot kayo dito. Nindot kayo, 199 ra. O buhat mo dada ko. Anli dito, anli kaon. Tanan ng pagkaon, anli. Nalipay ko kayo, kaya may mga tao dito gigamit. Si George ato nga time, si Carol ato nga time, na birthday si George. Nag-invite me, George the 3rd, or the 4th. Pagkaon din dito. Salamat sa Ginoo nga, naka-experience ka nga, ang kaon dito ng inana. No? Haso man dito, kaya huwag ka mahuman ng kaon. Kaya nilang kutsara dito ka namang tinidor. Chopstick. Sura ka dito. Kung ito gitawag ng anli, no? Anli, lumay ka maman. Anli to, pero magsugod ka kaon alas 7, mahuman po kag mga alas 10, alas 12 siguro sa gabi. Oh. Hindi mo ito, no? Kinamot ko. Dayon ko, balik ko. Ako na nag-mention mga kaisanan tungkol kay usa na siya sa mga butang na experience sa hanan ko ng mga tao sa Ginoo. Buhat ako kalipay. Actually, boring ang kinabuhi mga kaisanan kung dili mo ma-enjoy ang kalipay sa kalibutan. Dili mo ma-enjoy ang naa din ikaw. Ayaw lang kapit-apit. Kung dili i-enjoy mo ang kinabuhi ng Kristohanon. Nung dumi, lipay kay ko nga gigamit ko sa Ginoo. Nga naman, dagan ng mga tao, Pastor, giyon saan mo pagkahin sa aking oras? Mutanan na tas Ginoo na. Dagan kayo magwali. Dagan kayo nag-offer na po. LTO, nag-offer na po. Gusto na po nilang pawali sila. Eh, nanak ka nindot. Tingala po, napa ba kay pastor nagkapala ako sa kita? Pero ako naman siguro. Una ko ba? No? Napa kay pastor? Pastor po ano, nagkapala na sa kita. Pero, buwan na kayo pasabot ng kaigsunan, huwag ko kakitag pastor karon nagtudlo o balis provision sa kita. Yasa, may mga tao ito nga, nga nung nagpawali na sa pastor din na. Ang ipawali na ninyo sa pastor Jong din na, nagbakwa na, huwag ko kakita nila. Oh, handlock sa kubi. Huwag ko kakita nila. Pagsugod na ko, pirti nilang dulo-dulo. Nga nung ipawali sa pastor Jong din na. Dahil karoon din, na may COVID. Oh, ako naman lang na sige kung nakita nito. Ay, pastor na. Ang Diyos, mga kaigsunan, ino siya din eh. Muhatag siya giya, mudalaag ang iyang pagkamatarong, iyang kahayag. Si mga tao matarong, ikaw na. Pamadalaagan ka, kailan ka kanulis Ginoo. Nga di ka mabalaka, di ka mahadlong tungkol kay doon ay Diyos na naggiyaw, nagdanyag sa inyong dalang agyanan. Ikaw ba mga kaigsunan? Mauni ko sa. Nga i-enjoy ni mo ni sa imong kinabuhi karon sa imong journey. Naman tayo journey, naman tayo panungan, nakabaluta, nga doon ay langit, nag-iandam sa Diyos mo ni ang atong kalipay. Isa, God is our joy. Hallelujah! Nakisakit ang tao, salamat sa Ginoo, na ayaw na po happy. Diba? Pag may kwarta ang dami, salamat sa Ginoo, puno ni sa Ginoo ni akong kwarta, akong bulsa. Bisa mo yung kwarta. Naniampo ka sa Ginoo, nakabalo ka, na doon ay kasuran, doon ay assurance, doon ay joy, mga kaigsunan. Muna nindot ka kinabuhi, muna nindot ka Kristohanon, nahulog sa kanan ang tao, ang bata nyo, salamat sa Ginoo, kay walang piyang. Diba? Uban. Kahit ulog suko na yun. Ngalan ito mga yawa, mga demonyo. Ngalan ito siya. Ano man? Kaya dili ma-fulfill ang imong di man ka magawas itong kasapo o dili yung hingalan itong natawhana. Kanang imong hingalan din mahimo ng yawa. Kasukol ka. Imong anak, imong yawa. Balaw ka. Sign of the cross. Wala sa itong kinabuhi mga Kristohanon. God is our joy. Mauni ang naghatag sulod sa akong kasing-kasing. Malipay. At ito ko itong business ito. Dito ko silang brand. Tumala, abot ako dito. Ito nga. Mas pastor! Salamat sa Ginoo kay nailhan na ito ba? Nailhan ako dito. Mas pastor! Wala dito ilang papa. At wala iyang anak na pangat. Laki. Anak. Puros ba? Isa nga. Pastor, balikin may tumingo, pastor. Ganahan mo simba, pastor. Huwag pa man yung magtukong simbahan, pastor. Huwag pa may kwarta. Bago mag-gasto. Gusto na sila mo simba. Naalang yun tayo sa kiyanan mo ta. Dado ko sila diritanan. Simba dito sila ba? Isa na domingo, pastor, anihian may pastor. Hangyo siya. Ato ko na kung domingo. Karong adlaw, ato biglo. Ato ko. Ganahan ko mo kuhiyog na ko. Gusto ko nang tumala ko. Makakitaan mo. Hapo ang tao. Ito mo kuhiyog na ko. May pagka-insikon mo na siya. Ito kuhiyog mo na ko. Gusto na ka dito. Muna yung kalipay. Gusto ko nga mulakaw, gusto kong muwaling, gusto kong muadto hospital, pero dili pwede. Gusto kong muadto o presuhan, dili pwede. Gusto kong muwaling yun. Ano lang yung pinuwan? Pero dili pwede. Gusto kong muwaling, merkado, dili pwede.
Muli akong joy. Muli akong kalipay. Ano naman? God is our joy. Kaya niya sulod na ang Diyos na apod nimo, ang Diyos na muli naghatag ang kalipay sa Panginoon. Tingala ka, nalipay ka. Kabayat kay ka kwarta ron, milyon imong kwarta, pero nalipay ka. Ang bugas ni mo nito, tuman na lang sako, nalipay ka. Simba dito sa mo, para pananalinan ka. Wala yung simba din para makakwarta. Amen. Kung simba ka din mong isa na, simba ka din. Para makakwarta ka dito. Isa kayo mailan mo din nino. Wala ka. Isimba ka, kay panalanginan ka sa Diyos. Hinugdumi, dagan mo matang, ay pastor, mara din na i-after ng uban ng musimba para panalanginan. Of course, para na ako. Kanang panalangin sa Ginoo, igsoon, dili mo na after o dili na kahitabo. Ang pagtuo kung wala'y buhat, patay. Kung dili ka mag-after o blessing, ang blessing igsoon wala nang ihisgot ang kwarta. Ang blessing igsoon apil ng joy. Amen. Ni aba ka din kay nag-after ka sa blessing sa Diyos. Kanang blessing, apil ng kaluwasan, apil ng salvation, apil ng langit. Amen. Amen. Palakpakan na ito. Amen. Blessing, nagisultis Ginoo, panalanginan ko ang tao. Ito siya, panalimdan ko ang tao. Ipadaan ko ang kahayag sa mga taong matarong. Di ba panalangin? Di ba panalangin? Oo, panalangin. Tingnan ang Bible. Ang Diyos mo yato kalipay. Salmo 11, anos 12. Cavite City, 11, anos 12. Saon ako, kulibasa. Ang kahayag nagdanag sa mga matarong, o ang kalipay nga sa mga putling kasing-kasing. Paglipay ka mong mga matarong, tungod sa gibuhat sa Ginoo, o pasalamati siya. Woo! Mauni ang expression sa itong kinabuhi mga kaigsonan, nga every Sunday, musimba ka. Ngayon, kay naay sulod ni mo nga nagkalipay. Ang kuntintor, walay simba-simba. Pero tanawa, di ba, ubot kayo pamilya. Pero naagani kay simba, ang imong pamilya malipayon. Labi na inibuli ni mo, pa? Han, si Sudan. Mauni Sudan na to. Mauni isdaw. Di ay ko ano? Maurang ini akong income, ragil ng kita ron, patusintos. Puso na sa sawa, dawa din sawa. Pero giniguli, hubak, haway na yun. Matingala ka, namigaw kayo. Ang asawa ni mo, tuwa na sulok. Sulok na mo na po. Hindi ka kaya na. Gapila, na, udong ka mo. Murang kanan. Hawiran na lang ta. Hindi ta mawala. Mingaw kayo, sa dagang kang pamilya, dagang kang anak. Nga naman, hubukan ka, mag-wild ka. Hilabdan ka dito, pa, ikukwarta. Ano? Kubot yung kinabuhi, pero pag naakas Ginoo, pag nagalagad ka siya, doon ay kalipay. Doon ay kalipay. Ano man, maurani ang tumong sa Diyos. Ikaw nga naglantaw sa YouTube. Siguro, nalipay ka kahapon, limitado lang ang kalipay sa Diyos. Ang tinuod ng kalipay na walay bayad, o ang tinuod ng kalipay nasa Diyos. Gusto ka? Mabatunan ninyo. Maunay na katungkol. Ingon sa din angay kita magpasalamat sa Ginoo sa mga butang na iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Angay kang magpasalamat. Mo ginay isilsil kanunay sa imong utok sa atong kasing-kasing. Na wala tayong gibuhat aron ta maluwas. Trabaho na sa Dios. Amen. Angay kang magpasalamat ngadto sa Ginoo sa mga butang na iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Pagpanalipod, pagluwas, pag-iya, paghatag o kalipay. O kining mga butanga dili nato mapalit sa salapi o sa gihuptan nato karon. Apan kaya nga mahatag sa Dios kining tanan sa diha nga kita mosimba o moalagan kaniya. Dili nga kabuntagon igsoon, higala, ayaw pagkulang sa Ginoo. Sayang kanako, ang kalibutan balaka na, problema na. Nagtaas ang cases sa COVID, nagtaas ang nangamatay, pero wa katanduga sa COVID. Nganuman, kay ang atong Dios nagproteher sa imong kinabuhi. Sayang kanako, dili nga kabuntagon, espesyal ka sa Dios. Espesyal ka sa Dios. Espesyal ka sa Dios. Kanang upat ka mga butang, siya nga atong protector, siya nga atong manluluwas, siya nga atong hiya, siya nga atong kalipay. Kanang tanan, mao na yung hinungdan nganong isimba. Nganong ni serve ka sa Ginoo.
Ayaw maglangay iso pagpagamit sa Ginoo. Pagpagamit sa Ginoo. Ayaw mag-imagine sa mga butang wala. Imagine na ang mga butang maayo nga naas Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Tuguti nga ang Dios karon manulti sa Ginoo. Ang COVID, ayaw invite ang hitabo ni Dianin. Invite si Jesus. Nga mo'y muliho o mo'y manarpaho sa imong kinabuhi. Sayang ka na po ito. Bisan pag-unsa ka dako sa imong sala. Bisan pag-unsa ni mo kalako. Bisan pag-unsa ni mo kapula. Papution ka. Himuon ka sa Dios na pure. Himuon ka sa Dios na putli. Sa diyan mo dagog ka na ito sa Ginoo. Hindi nga kabutakon, ayaw sayang akin na oras. Dagog sa Ginoo, hawid sa Ginoo, salig sa Ginoo, diha sa Ginoo, dunay kalipay, dunay kaluwasan, dunay kadagaya. Labaw sa tanan, na ay kaluwasan ng iyan ng Diyos para ni. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Matampot ha. Amahan na mo nga langit nun. Salamat. Salamat kayo Ginoo. Ganini nga kabuntagon na ay pulong nimo nga nakapabuhi sa among pagtuo. Mga rason o mga hinungdan nga nung musimba mi. Nga dili lang diay nga musimba mi para sa among kaugalingon, kung dili misimba mi kay ni day kung misimba mi sa imong ngalan. Kay ikaw ang Dios nga nagpakamatay 2,000 years ago sa among kinabuhi. Lord Jesus, kung naay mga tao karon nga naglantaw sa YouTube, naglantaw nini nga program, mo connect nini nga program, bless nimo ilang kinabuhi. Luwasa tagain silang alipay. Kung naman sila yung mga problema, sulbara ang ilang problema. Kung doon naman sila yung gibati karon, sulbara o ayuha ang ilang gibati. Doon naman mga tao karon, nga doon ay depresyon. Ayuha sa ngalan ni Jesus. Kung doon mga tao karon, Ginong Diyos, nga problemado ang ilang uto. Sulbara ang ilang mga problema. Lord Jesus, hindi nga kabuntagon. Silyuhi, Father, in the name of Jesus. Ang mga pulong ang nadawat karon, ipatik ni sulod sa mong kasing-kasing. Mauni among pulian, mauni among hawiran, na samtang ni ami karon ibabaw ani kalibutan. Salamat Lord, ini adlaw, ikaw ang Dios, mga panglihok sa matag usa nga karon. Ingon nga imong alagad Ginoo, ako usab i-pronounce ang imong panalangin. Kini mag-aabot ngadto sa matag usa. Bata man, babae lalaki, ngadto sa naging hamtong, makatagamtam sa imong panalangin, spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing. Lord, ang imong panalangin mo sisi, mo presence mo, surrounds Lord. Ang imong panalangin mo overflow, overtake ngadto sa imong mga katawhan. O ang imong mga katawhan, balot kanunay sa imong hamiling dugo, na samtang kami magapamauli ngadto sa mga temporary mga balay, dala na mo kanunay ang imong presensya, dala na mo kanunay ang imong gahom, dala na mo kanunay ang kalipay, ang kadagaya, gikan sa imong Ginoo nga presensya. Nini nga kabuntagon na mahal nga langiton, akong itugyan ni halamang sa kabalan sa imong ngalan, sa ngalan sa mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo, tanan ng Ginoo. Amen. God bless all. Bye.